Mga igsoon, mayong adlaw kanatong tanan, aduna tay nakit-an nga post sa usa ka member sa Seventh-day Adventist and a person of Jeffrey Rinyan, no? Matod pa niya nga kung aduna kunoy mabasa diha sa San Mateo 16:18 nga word nga founder, muundang na kuno siya og pag-spread sa bakak. So mo na iyang giingon. So atong basahon diha sa Mateo 16:18 nag-ingon diha si Kristo nga busa sultihan ko ikaw si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong simbahan. Tin-aw nga si Kristo gayod ang magatukod sa iyang simbahan ibabaw ni Pedro. Again, si Kristo magatukod og usa ka simbahan. Kumingon ta og magatukod, so si Kristo nahimong magtutukod sa ato ang English ni ana, of course, founder. So gusto ni Jeffrey Rinyan nga makita gyud ang word nga founder ba. So kinahanglan sabton po nato Mateo 24:15 ang mubasa mo sabot lisuda po nang inana nga unahuna, no? Again do pagtuon ha nga balik sa basic mo man og natakdan pagayo ka ni Pastor Bacalaris nga ang founder kay himo ang founder himuo naman og finder. Gusto naman himuong nakakaplag na pagtuon na, so undang na og spread og bakak. So tin-aw man na Mateo 16:18 busa sultihan ko ikaw si Pedro, og sa ibabaw ni bato pagatukuron ko ang akong iglesia. So si Kristo mo'y magatukod, therefore Christ is the founder. Muna sa mga encyclopedia tin-aw nga nag-ingon nga Jesus Christ is the founder of the Catholic Church. God bless.